Walo katunilada nga mga klase-klaseng produktong utanon gikan sa Egbo gidala ngadto sa probinsya sa Bohol. Samtang midunar usab ang probinsya og 1,000 bag sa bugas alang sa makatawhan sa Bohol nga napiktuhan sa bagyong Odette. Paminaw nato ang duhang detalye sa report ni Regine Cabilin. Andam na ang 8 katuniladang mga produkto nga utanon gikan sa Egbo nga itumod ngadto sa probinsya sa Bohol. Samtang 1,000 bag sa bugas humay ang gidonar sa probinsya ngadto sa mga katawhan nga naapektuhan sa bagyong Odette sa pareho nga probinsya. Sayo nga gisugdan sa mga personahe sa Office of the Provincial Agriculturist kun OPAG, pinanguluhan ni Provincial Agriculturist Ms. Mabel Bustalino ang pagbahig sa 8 katuniladang mga produktong utanon sa Egbo, isip preparasyon sa pagtransport ni ini padulong sa probinsya sa Bohol kaniadtong Pebrero 5 adlawng Sabado. Kini sa pakigtambayayong sa programang Kadiwa on Wheels sa Department of Agriculture nga nagtumong sa pagtabang sa mga nabiktima sa bagyong Odette sa Bohol pinaagi sa pag-stabilize sa supply ug presyo sa ilang mga panaliton sa merkado. Dugang niini mao ang pagpaila sa mga mag-uuma sa Egbo sa sistema sa merkado gawas sa probinsya isip pagpangandam sa pagprogreso sa aktibidad sa Egbo ngadto sa komersyo. Pulo ka mga presidente sa asosasyon sa Egbo ang moapil isip partisipante sa maong aktibidad nga gilangkuban sa mga presidente gikan sa Barangay Mamawan sa Baligian, Barangay Ilaya sa Dapitan, Barangay Lapian Baha sa Pulangco, Barangay Mauswagon sa La Libertad, Barangay Nueva Vista sa Sergio Osmeña, Barangay Lipacan sa Rojas, Barangay Pangalalan sa Sindangan, Barangay Binuni sa Salog, Villa Sudiacal sa Liloy ug Malilati sa Tampilisan. Sa pakighinabi kang Provincial Agriculturist Mabel Bustalino, iyang gipamahayag nga ang mga aktibidad gihimo aron sa pagtabang sa katawhan sa Bohol, busa ang mga produktong utanon gikan sa probinsya ibaligya lamang sa insakto nga presyo. Dugang paniya nga usa kini ka oportunidad alang sa mga mag-uuma sa probinsya sa pagkat-on sa sistema sa merkado sa utanon pinaagi sa pakighimamat sa mga nagkalain-laing partisipante sa komersyo. Kani nga programa isip ni no ay duha ka main nga objective ni isip usa tabang sa ato ang mga kaigsuunan og si Goboy pa paisano nato nga taga Bohol kay isip tabang nila para sa ilahang damage dito sa panahon sa Odette nga bagyo. Ato mang nahibalan nga totally damaged good ang ilahang mga plantations dito ug karon apiki gyud kayo ang ilahang supply sa ilahang pagkaon. So tungod kay kita nahimayaan man pud kita sa Igbo no sa ato ang programa nga daghan pud tag produkto. Ang ngayon pud siguro nga magdala kitag produkto didto nga pwede natong ibaligya sa insakto nga presyo. Ang ato alang ang ato lang yung objective nga dili po nato i-exploit sila sa ilang sitwasyon no. Ato lang ning himuong oportunidad pod nga mahimong usa ka venue para sa ato ang mga Egbo farmers nga maka-encounter sila dito ato silang i-expose dalon nato dito sila sa Bohol para ma-expose sila kung unsa gyud talaga ang merkado sa mga utanon no. Iya usab nga gipanghinaot nga kini sinugdanan pa lamang sa daghan pang mga umaabot nga oportunidad alang sa mga mag-uuma sa Egbo. Hopefully, this will be the first of its kind karong for the year 2022. Napatay mo follow through para sa Cebu na pod kay kabalo po ta sa Cebu so populated then wa po sila dagkong agricultural area nga katamnan nga puro pod na damage pod sa Odette. And siguro magpasalamat kita sa ato ang Ginoo nga kita dako tag agricultural area dako pagitag opportunity nga makatanom hinaot nga daghan kaayong mga farmer pagyud nga gustong motanom no kay very willing ang atong provincial government pinaagi sa atong gobernador Roberto Y. Uy nga mutabang gayud sa ato ang mga mag-uuma. Ang maong aktibidad pagahimuon sulod sa tulo ka adlaw sugod Pebrero 7 hangtod 9 diin ipamaligya ang barato ug presko nga mga produkto gikan sa Egbo umahan sama sa talong, pipino, palya, kamatis, lubay, kalabasa, sili, atsal, balanghoy ug saging. Sa laing bahin, midonar usab ang probinsya sa Zamboanga del Norte og 1,000 bags sa bugas humay aron ipanghatag ngadto sa katawhan sa Bohol nga naapektuhan sa bagyo. Gikan dinhi sa Office of the Provincial Agriculturist Upper Turno de Polog City, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.
magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita. Steven Cabalida Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang daping sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.